Makadaghan na kita nakadungog aning klasehas ebanghelyo. Labi na gyud mong kasigig simba kay mabasa man gid ni nga dinhi di sa kalibutan, ang reality, magsagol gyud ang sagbot ug ang trigo, ang maayo ug ang dautan, ang mapuslanon ug ang way kapuslanan. Magsagol gyud na, di gyud na nato kalikayan, kay nganuman ni amanggod ang kaaway dinhi sa kalibutan nga mao ang yawa. Siya'y tigsabod og sagbot niya, ang Ginoo say tighatag og trigo. Ilingi ako nun ang imong tupad ing na sagbot ka o trigo. Ngutan ako, no, di ra ba na siya daling mailhan? Di ka kaila dayon ba, kay pupariha ra man sila og naong nya, pupariha sa na sila sinultihan ana. Pero matod pa diri sa tong ebanghelyo, nailhan sa dihang nibuswak ng ilang mga bunga. Ang trigo mamunga man gitog trigo, ang sagbot wa man ginay bunga kay sagbot man, ug mamunga man, way kapuslanan ang iyang bunga ana. Dinhi sad sa atong simbahan, di kalikayan, magsagol gyapon ang sagbot ug ang trigo. Bisag kining nanimba karon, ni adinhi mga buutan, ni asay mga buangon. Kani ba kaning nanimba karon, bisan gani kining nagbarog diring nagwali, usahay mura nig trigo nya, usahay sad murag sagbot. Kay bisan mismo sa atong kaugalingon ba nato bang batasan, mag-ana-ana ana, naa gyud tay pagkasagbot, naa tay pagkatrigo. So ayaw na lang pag-effort nga mawa ginang imong pagkasagbot o kanang sagbot na sa imong kilid. Matod pa ni Hesus, ayaw lang, ayaw paningkamot pag-ibot ana kay mas stress ra ka. Huwatan na lang ang ting-ani. Kanus-a man ang ting-ani? Inig kamatay. Kay ang trigo ug ang sagbot mga matay ra man gina. Ang nakanindot lang, mamatay ang trigo, magbilin og bunga nga mao toy tigumon. Ang sagbot mamatay, way bunga, sunugon og dritso. Di na ta maningkamot nga karong buhi pa ta, usbon gina nimong sagbot. Dawata na lang. Og niya pagay mas nindot ay himoa paningkamuti nga ang sagbot mahimong trigo. Ana. Mo nang naidrama sa Gyapos DYHP unang niingon, "Hayop ka man, muhilak ka usab." Sa ato ba ni kanang hayop, tanawa ang mga hayop, lahi man as tao ang hayop, di ba? Pero daghan kay mga tao nga ang iyang best friend ang iyang iro, ang iyang baboy, ang iyang bitin, ang iyang ilaga, ang iyang manok. Ngano man, ang hayop pwede ra gyud na matudluan aron mapuparehag tao. Pwede man gani tudluan ang machine, kana di mga AI di ay. Oh, di ba? Ang kuan man na, pwede naman matudluan. Basta maningkamot lang yung kag tudlo. Kana pa bang anak nimo nga igo ra nang nisuyop? Madara ginagtudluan. Kana pa bang imong bana nga igo ra ginang nagsugal og nangabit? Madara ginagtudluan. Kana pa bang asawa nimo nga yaw-yawan ra kaayo, nya kuan kaayo, materialistic kaayo, pwede ra gid nagtudluan. Labaw na gining pare. Pare, igo ra guning mangulikta, madara ginig tudluan. Labaw na mo. Labaw na mo. Pwede ra gid mong tudluan nga mamalit og slat. Bisan gud medyo may pagkasagbot pa ng inyong utok, ang sagbot baka magsigunahon, dahil siguroon ta ng pare nga galisod man kay ta dinhi, nga siguroon na to nagpalit. Sagbot man na nga panghuna-huna. Ang bunga manggod kanang mapuslan. Sa ato pa og dili ka manghatag, dili na mapuslanon. Bisan pag naa kay daghan nga bahandi sama anang kwarta ug di gyud na nimo ipanghatag og para ra na nimo, nagpabili ng sagbot. Ilain na sang lingi sa imong tupad, ingna ang imo bang kwarta sagbot o mapuslanon? Ingna kono. Inasagbot. Oh, kanang imong pagkaon, kanang imong bugas ug para ra gyud na sa imong kaugalingon, sagbot ra na. Kay ang sagbot lagi way bungang ihatag, gausik lang sa yuta, sige siyang kaon sa yuta para ra gyud siyang kaugalingon hangtod siya mamatay. Mao daghan man diha gapadagko sa balay, tagpila ka buok balay ang gihimo, dagko kay mga balay, daghan pag yung balay, pero ang gibutang dito mga medra ana. Wa gyud magtan-aw nga kanang iyang balay og iya pa nang gipapuy-an anang iyang silingan nga mga way balay, inig-uwan in town, managpayong dito sod sa ilang balay. Naa ra gyud nas palibot sa iyang dakong balay nga way gapuyo ug iya pa nang gipapuyo didto, ang iyang balay mahimong mapuslanon. Di ba? Kanang inyong mga sakyanan nga kamo ra gyud mo sakay-sakay, unya i-parking pa gyud ninyo sa agianan diha sa public road, sagbot na. Nga lingi-lingi adin he. Wa bay mga sagbot dinhi nga sakyanan? Wa? Wa? Perti daghana. Maglisod naman gani kag agi, tanawang mga daan nato, labi na mga barangay roads, bisan gani ang national road, parkingan pa na, habul-habulan pa. Nga na, mga sagbot na, dili mapuslanon kay para ra siyang kaugalingon. Si San Joaquin og si Santa Ana nibunga og Blessed Virgin Mary. Ngano man? Kay nagsige silag tuman sa sugo sa Ginoo. Ang ilang kinabuhi gihalad nila sa Ginoo. Silang duha. Gitawag ni sila chaste and virgin couple in quotation. Pasabot, way sugo sa Ginoo para nila nga wa nila tumana. Chaste and virgin couple. Na may gitawag na to conjugal chastity, conjugal virginity. Ug unsa man na siya? Kana bitang una, wa mo maminyo nga nag-premarital sex. Sa ato pa, kada usa ninyo pulos mo nag-amping sa inyong kaputli. Si Ana og si Joaquin pulos sila putli, wa nag-premarital sex hangtod gikasal. Pagkasal nila, wa sad sila magbuhat og mga malaway para lang sa ilang kaugalingon. Kana bitang mga couples na magsigig tan-aw ana mga porn aron lang gyud kunuhay makat-on sila sa mga style sa ilang conjugal life kuno, sexual life, mga animal mo. Oh, bitaw kay kanang mga kasagaran nang gipamutang sa porn, katan-aw sa kuan na panagsa. Di para lang ba ay, kamo sad no. Ambot ang mga madre o mutan-aw basta na sila, basta kuan man na siya kanang haron sad ni masayod ba og unsay atong angay iwali. Oh. Di na lang ko mo elaborate kay katanaw sad mo ana ay lang kunyog ilara. Nay uban din mga chase pug kayo. Ang gibuhat nila, nakafocus sila sa pag-maintain sa ilang kaputli isip couple. Nagani wa sila kaanak. Ngano man? Kay giandam di ay sila para sa bugtong anak nga mahimo sang bugtong inahan sa bugtong anak sa Dios nga mo'y atong manluluwas. Pagkaninduta ng bungaha. Kana bang manganak mo kamong ginikanan nya inyong umulon aron mahimong manluluwas. Ngi, lain na sang lingi sa imong anak ina. Sa inyong balay naay manluluwas dito? Inyong balay ba naay manluluwas o naay tigtiwas? Imbis makaluwas, makatiwas. Ngano man? Kay nagsunod sa balaod. Diri sa unang pagbasa, si Moises nagsulti sa supreme law, the law of God, supreme law. Mao nay nag-govern sa universe, mao nay nag-govern sa tibuok creation, the law of God. Nya giingon dayong Moises, mauni ang balaod sa Ginoo, mauni ang gusto sa Ginoo. Ingon sa dayong mga tao sa Israel, among sundon ang tanan. Di ba? Og mao nay gibuhat ni Saint Anne og ni Saint Joachim. Mao sa nay gibuhat ni Mama Mary, "Matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong." Mao sa nay gibuhat ni Hesus, "Dili ang ako kundili ang imong pagbuot mo'y matuman." Kumusta maron sa atong mga elected official sa gobyerno? Nagtuman ba sila sa supreme law of God? Anaa magani dili mutuman sa Supreme Court? Nakaron side bit lang tagamay. Kuan kay ron, ukay kaayo ang social media kay gahapon man tingali to gipadayag na sa Supreme Court nga ilang gideclare nga unconstitutional ang gifile nga fourth impeachment para ni VP Sara, katong gipada sa Congress ngadto sa Senate nga gipirmahan og 215 ka mga congressmen in one day. In one day ni pirma sila sa fourth impeachment. Gibutangan na sa Supreme Court og period nga in their interpretation, isip the supreme body to interpret laws of our country, especially the Constitution, kay mao man ay atong gitawag og batakang balaod, the supreme law of the land, ang atong Constitution. Niingon ang Supreme Court, unconstitutional impeachment. Unya they can file again o gusto sila adto na sa February 6, 2026, next year, kay duna man gunay gitawag ang impeachment di ay nga one year bar. Dili ka makafile og duha ka klase sa impeachment to same person nga impeachable. Unya kay upat naman ka impeachment ang ilang gifile na ay first December 2, second December 4 ba to, third December 19, ang fourth February 5, 2025. Ang katong tulo 20, December 2024. So mao na gibutangan. Unsa may reaksyon sa atong 19th Congress? Ang sa lower house nga sila mao yung nag-impeach na, nakadesisyon sila nga i-impeach ang Vice President, niingon sila primero katong paghatag lag clarificatory question sa Supreme Court, niingon sila, "This is judicial overreach." Karon nga ni-declare na ang Supreme Court nga unconstitutional, ang ilang Speaker of the House, nabati nako sa gisulti sa ato na sa social media, "This is judicial interference." Amo na sa lower house. Ang sa Senate, di ba ila man tong gi remand, oh, ilang giuli sa Congress kay naa sad sila yung mga questions nga ilang ipa-clarify kung duna ba gyud sila jurisdiction ang kaning Senate. Niingon sila, "Salamat kay gi-confirm sa Supreme Court ang amo sang baruganan nga kinahanglan gyud nga before i-hearing namo isip impeachment court mi, before mi mag-hearing ni ining maong impeachment sa Vice President, kinahanglan klaro nga natuman ang tanang proceedings." Oh, ni affirm sila sa Supreme Court. Nya kini nga decision sa Supreme Court unanimous. Sa ato pa ang tanan nga the whole college sa Supreme Court, ang mga associate na justices didto, 100% mao na ilang desisyon. Unya gibutangan din nila didto, "Effective immediately." Perti ra ba nilang lalis anag unsay kalainan sa immediately og sa forthwith? Sikat kay na karon, immediately og forthwith. Kamo, ako mong pangutanon, moingon ko, "Buy slots immediately." Unsa man na, unsay pasabot ana? Ayaw uli sa inyo, palit usag slot. Immediately gud. Ora mismo, karon dayon. Kuha ang akong cellphone immediately. Ana, ang mag ka. Pero naay mga lawyers or lawyer ba to or pipila ka mga legislator sa Congress, akong nabatian ang ilang rason siya kanang immediately, wa man ay time frame. Basta para nimo immediately, mao na imong immediately. Nya niabot man gikan sa December to dito na Manila sa February 5 gihandol ang first impeachment. Immediately kuno gyapon na. No, ana. Ambot lang. Nga bisan ang grade 1, bisan ganing wa pa ka grade 1, ingon mong immediately, igking man dayon na. I-off ng inyong cellphone immediately. Giingnan tikang immediately. Di ba mo ah? Igsunod balik ka na, wa pa man na nimo gi-off. Dool din, giingnan tikang immediately. Nganong galangay-langay man kadiya. Oh, ana. Bisan ang mga way grado. Mama ganis una. Ingon magis mama, di nangaon mi ba? Nangaon mi. Ingon ni mama, hipusa ng inyong giduaan. Kay gaduwa mami anang lubot bitaw sa sardinas nya among itamwag sa suga nya mo reflect man ang atos bongbong, ah, suga na mo ulang parilya akong maguwang laki, sige, ah, di na ko'y flashlight la, flashlight ana, tamwag tamwag, ako nasad ko ako tupad mami niya, mama di atubangan, ah, sige na sa ko ana ana magug ako niya, ako may pagkabuangon man gyud ko, ako sa ay ako nasad ana ay mama ibu butang, ha, butang din. Ah, gibutang na mo. Pagtauturan, ako na sagi ko, ana na ko, ingon na sad ako magong, oh, ako na sad, ingon ako, ay, unya na, unya na. Sus, kaaway may langkaton bitang mama ang katong sardinas, nga kanang kinuhaan sa sod ba? Di kita mo mutob, ihapak bitaw, naigo bitaw akong agtang. Sus, ang dugo lagi, initas dugo, isang, aring-aring maayo, agas maing dugo. Sus, mama, dali-dali sa gakos, oh, no, please. Ingos papa, si papa pertig yung kalmaha, galing ko ra gyud. Ni papa, oh, lakhilak man ka dihang, patyon man ka na nimong imong anak. Ayaw tabanga. Si papa mura sa siyag Supreme Court ba? Relax ra kaayo. Anang wa siya gipanigan ba? Wa siya gipanigan. Ana, kalma ra gyud si papa. Oh, hilak-hilak man ka kin mama gahilak. Pero siya hapak nako sa sardinas, botelya sa kanang lata sardinas, hait ba yan nagkilid. Mao to tungod tos immediately. Pero alahi man ang atong ubang mga lawyers, ang immediately day why timetable. Basta immediately. It is subjective. Kung baga ba, it is subjective. Pero ako karon moingon ko ninyo, buy slot immediately. Kay mobalhin ako padung ngadto sa Compostela karong August 5. Kung mahimo, di na lang unta ko magdaan ning 70 million. Eh. Sus, ang ato rong report mao kini, God's reward and complete elation or grace. Ang atong halin niabot nag 14,781 ka slots, naapay 685,219 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. So kung doon na mo'y 100 pesos karon kamong naminaw nako, buy grace immediately. Ingon ka, "Father, pwede forthwith lang." Ibaw sa mo kung say meaning anang forthwith. Ang akong nadunggan, malingaw kog paminaw nila, og murag convince ako gamay, ang kalainan kuno gamay sa immediately og sa forthwith mao ni. Ang immediately karon dayon, ang forthwith isunod dayon. Isunod dayon. Pananglitan naa kay gibuhat. Mayon ko, Do it forthwith ha." Pasabot forthwith. With man sa ato pa isunod sa imong gibuhat karon. Awa mo kakuha. With your present business, isunod na siya. Ayaw pangitag laing business, kana mo isunod mo ng forthwith. Pero immediately, stop everything, do it now. Mao na siya. Sa ako ra sa nang wa man sa ni klaro akong understanding. Pero mao na ano, buy slot immediately. Nya kung maingon sad mo, pwede forthwith, Father, okay ra gyud. Na, no? Isunod dayon na, kaduna pa man ko'y budget karon, Father, sa akong maintenance ug mapalit na din ako akong maintenance, I will buy forthwith. Ah, kana okay na, no? Constitutional gyapon na. Joke ra na. Unsaon pagpalit og slot? Iba mo? Ah, kani ato na sang ipakitag balik ang atong official information. Mao ni ang atong. Kana ganing mga bank accounts, pwede na ninyo i-bank to bank, pwede sad og GCash. Ayaw la sa akong GCash karon kay puno na kanilang ubang mga GCash accounts, or ipadala sa Kwarta Padala, i-address lang nga rin ako or sa aning mga ngalan nga atong gi-publish dinhi karon. Ug mao ni siya aron nga moabot gyud ang inyong donation diri. Unsa may mahitabo kung magpalit aning slots, atong mabayran ang mga tao nga maoy nakapahuman anang atong kumbinto. Ang atong kumbinto, 100% humana na. Functional na ang tanan. Pero tungod lagi kay naa pay balanse, dunay mga tao nga nakapahuman diha nga wa pa nato mabayari. Nya nagbayad na to sila sa ilang mga tao, labi na ato mga contractors, humana nilag bayad ang ilang mga tao nga nagtrabaho diha, sila na lang mo'y wa nato mabayri. Og kung kita magtinabangay para ani, we act like a body, dali ra kay ning mahuman. Palit lang ginagmayng slot. Salamat daan. Hibaw ko ang taga Compostela, niingon sad sila, "Father, excited na kay ming moari ka dire. Naku, magdara ba kog 70 million?" "Don't worry, Father. Mutabang mi ana." Ambot ka o mutabang ba sila nga mahuman? Basig igo ra nga. Oh, kaya ang atong taga Compostela, online parishioners man na nato as of this time. Kamo may akong territorial parishioners. Ang tibuok kalibutan outside gani sa atong parokya og outside Cebu, outside the Philippines, there are thousands of them, if not millions, nga nagsigig sunod nato in order to kaning participate aning atong misa. Mao na salamat kay ninyong tanan. Nya labi na gyud mogamit mo immediately, by grace immediately. Pero og moingon sad mong forthwith, okay ra sad na. So yan po nato ato mga government officials, labi na dinhi sa ato mga local officials nga ang ila untang immediate action para sa kaayuhan sa katawhan ila untang buhaton. Yes, nindot gyud ang impeachment kay naa man kay nakit-an nga sana ka kadautan, sama ana kuno sa Vice President, nag-usik-usik siya sa iyang confidential fund nga ₱125 million. Wa kuno ayuha og gasto, mo nang i-impeach siya. Doon na say nagdag impeachment nga wa pa dawatas Congress before sa election, ang kadtong Duterte's group. Aon sana youth, Duterte's youth nga mga congressmen sad, nagdasa to silag impeachment against the president. Unya ang ilang gibutang dito dili 125 million but billions of funds ang ilang gi-accuse. Hinaot unta dawaton sad ni sa atong 20th Congress aron tagaan sa higayon nga kining mga tao sad nga ni complain against the president matagaag husay kung kanang ilang giingon nga billions nga nangawa nga wa ayuhag gamit, tinuod ba. Kay mao man sanay hagit, kay matud pa sa lower house sa Congress, niingon man sila, "We need to be faithful to the Constitution. It is our duty to entertain impeachment complaint." So hanaot unta mga congressmen, labi na sa 20th Congress, entertain all impeachment complaints properly, constitutionally, and we will praise you. Mahimo mong mabungahon.